City, alas 7 nasa Bulto. Ug ang may buntag, 30 minutos na tagkita mga tuod ug mga balita di lang sa DSPD Radyo Ronda sa Newswatch Morning Edition. Ug sa mga ulo sa atong mga balita, alang sa balitang lokal, hepe gitaktak. Balay gisod sa kawatan, 1.5 million na tangag. Og sikyo gigapos sa tulisan. Ug alang sa balitang nasyonal, Henares pabor nga wag tangon ang sedula. Og mga milapas nga politiko midaghan. Og alang sa balitang international, misis napatay sa usa ka bata. Og alang sa balitang sports, Donaire Obregondo nanukad na. Sa balitang showbiz, Sunshine bawal daw makipagrelasyon. Ug alang sa balitang lokal, special team sa pulis iumol og Picos bantayan. Mugnaw na special team sa Police Regional Office at 12 nga maghatag og seguridad sa precinct count optical scanning kung Picot machine nga ipakatag sa nagkadaiyang dapit sa rehiyon alang sa Mayo 13 nga eleksyon. Mato di PRO 12 Director Chief Superintendent Charles Kalima nga ang naasoy nga lakang kabahin sa Comprehensive Security Plan nga ilang giandam alang sa Picot machine ug sa ubang eleksyon paraphernalias nga ihatod sa mga clustered polling precincts sa matag lugar usa ka semana bago ang pinilian. Ang pagpang-apod-apod sa mga Picot machine pangunahan sa Kabrisan uban ang 6th Infantry Division ug ang 10th Infantry Division sa Philippine Army. Ang Cotabato City sakop sa Rehiyon 12 apan anaa kining ilawom sa operational coverage sa COMELEC ERMM. Sumaan ni COMELEC 12 Regional Director Attorney Ramlani Tambuang nga ang Cotabato Awang Airport maoy magsilbing drop-off point sa Picot machine nga ihatod sa mga assigned clustered areas sa oras nga moabot na. Samtang sa Pikas Bahin, gidugang ni Tambuang nga pwede nga mulingkod nga mga Board of Election Inspectors kadtong mga pulis ug sundalo sa mga dapit nga hulga ang seguridad sa mga magtutudlo apan kinahanglan nga dunay pagtugot kini sa COMELEC. Hugot sab nga bantayan sa militar ug kaplisan ang mga lugar nga gideklarang COMELEC hotspot area sa Rehiyon 12. Og sa bahin, chainsaw operator natulog patay. Gipusil patay ang usa ka 38 anyos nga chainsaw operator samtang natulog sud sa iyang balay sa Sitio Balisong, Barangay Sinuwalian, ning syudad. Ang insidente nahitabo bisan dunay gipatuman nga election gun ban sa Commission on Election. Sumala sa kapulisan, patay nang nakaplagan si Mauro de la Peña, minyo og mulupyo sa mong lugar alas 5:30 sa sayong kabuntagon niadtong Martes. Ang biktima wa nay kinabuhi samtang naghigda sa bangko nga kawayan sa sala sa ilang balay.
Awahing nakit-an ang biktima nga nag-inom sa balay sa iyang silingan ni adtong Lunes sa gabi. Apan ni anang pagkabuntag naglunang na sa kaugalingong dugo ang biktima. Sa investigasyon sa kablisan, nasuta nga adunay sa mga pinusilan sa tuong nga bahin sa ilok ug ulo ang biktima nga miresulta sa kamatayon. Gibutyag sa mga silingan nga ni anang pagka alas 11 sa gabi, nakadungog sila og duha ka malanog nga buto sa armas apan wa na lang sila nanumbaling niini. Og ang militaw sa investigasyon sa kablisan nga gipalusot lang sa jealousy nga bintana ang bukas sa pusil nga gigamit sa wa mailhing mamumuno. Ang asawa sa biktima nga si Merle de la Peña nakurat kaayo sa hitabo. Sanggit wa siya makadungog nga dunay kaaway ang iyang bana sa ilang lugar. Apam gibutyag niini nga ang bayaw ni Mauro nga si Anthony Agad, 45 anyos, minyo ug mulokyo sab sa mga dapit ang gikaaway sa biktima alas 10 sa gabi ni adtong Domingo. Sumala pa nga nagpabuto ni adtong higayuna si Anthony sa iyang armas human nagwild og gisulong si Mauro apan maayo na lang kay paspas kining mitago sa balay sa ilang silingan. Og si Anthony gikatahong nga naghormentado tunga sa basketball court sa ilang lugar apan miabot ang mga barangay tanod o kapulisan maong nadakpan siya og nagbilin sa bilangguan human gipasakan og kaso. Nasuta sab nga wa makuha ang armas ni Anthony sanglit gitaguan dayon kini una pa man miabot ang mga otoridad. Misamot ang kalibog sa asawa sa biktima kinsa sanglit na presyo si Anthony nga bugtong nasuko sa iyang bana. Hinuon gipalawman na sa mga otoridad ang ilang investigasyon aron masuta ug mailhan ang mamumuno sa biktima. Og sa bahin dormitory na og daw. Daw sa duha ka andana nga dormitory alas 10:05 sa gabi ni adtong Martes didto sa probinsya sa Cotabato. Gibutyag ni North Cotabato Provincial Police Office Director Senior Superintendent Danilo Peralta nga kalit lang ni kaylab ang dakong kalayo sa balay. Paabangan sa Arcedo Street, Barangay Poblacion, Cabacan. Dali nga maresponde ang mga ginsakpan sa Bureau of Fire Protection sa Cabacan apan naglisod sila pagsunod sa Mariam's Dormitory gumikan gamay kaayo ang kalsada hinungdan nga dili makagi ang fire truck. Namatikdan sa mga sibilyan nga daghan kaayo buslot ang hose sa fire truck. Walay nahimo ang BFP mao nga naabo ang kinatibuk ang balay. Paabangan sanglit gama kini sa kahoy. Naluwas tinuon ang mga nag-abang nga mga estudyante sa Mariam's Dormitory dihang nakagawa sila sa nagdilaab nga kalayo. Matod ni Cabacan Mayor George Tan nga walay naangin nga mga bahay gawas sa maong dormitory. Og dakwang pagtuo sa BFP nga ang hinungdan sa sunog gikan sa kandila nga gisuga sa mga nag-abang gumikan dugay na silang naputlan og kuryente. Og sa bahin hepe gitakta. Duha ka hepe sa kapulisan ang gipalagpot sa ilang pwesto tungod kay wa na kapakgang sa naghitak nga sugal sama sa lasto sud sa ilang area of responsibility sa Davao Region. Dinhi sa syudad sa Davao, si Davao City Police Office Director Senior Superintendent Ronald De La Rosa nagbutyag nga gitaktak sa pwesto si Police Superintendent Zizar Kabuhat, hepe sa Santa Ana Police Station.
Si De La Rosa nagsulti nga floating karon ang status ni kabuhat tungod sa one strike policy nga gipatuman sa Camp Crame pinaagi sa PNP Chief Alan Purisima. Ang opisyal nagkalayon nga dunay nadakpan nga nalambigit sa ilegal nga sugal dihang dunay gilusad nga ronda ang Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG sa Area of Responsibility sa Santa Ana Police Station. Ang maong ronda mao'y hinungdan nga gifloating si kabuhat tungod kay nasuta nga wa siya'y gihimong lakang aron masulbad ang ilegal nga sugal sa iyang lugar. Mihulip sab kang sumagaysay mao si Police Senior Inspector Max Atuil. Tungod sa nahitabo, gipatawag ni De La Rosa ang tanang hepe sa kapulisan sa syudad atol sa ilang command conference kagahapon sa buntag. Og sa laing bahin, si Compostela Valley Provincial Police Office Director Senior Superintendent Camilo Casculan nagkumpirma nga nataktak sab sa pwesto si Police Senior Inspector Sante Mendoza, hepe sa Mawag Municipal Police Office. Si Mendoza giingon nga wa nakasumpo sa ilegal nga sugal sa iyang lugar mao nga gipahawa isip hepe sa kapulisan. Og sa laing bahin, militante ug militar naglantugi sa balikatan. Naglantugi ang batan-ong militante o tigpamaba sa militar bahin sa isyu sa balikatang exercises dinhi sa Pilipinas. Ang militanteng pundok hugot nga mibabag sa balikatang exercises nga gihimo sa Armed Forces of the Philippines kung AFP o Estados Unidos. Si Orindain nagsulting ang padayong pagpakiabin sa Pilipinas, Estados Unidos, dako ang kahigayunan nga apilon ang Pilipinas sa kontrang nasod sa Estados Unidos sama sa North Korea. Og tungod sa mga kabalaka, suma ni Orindain ilang gibabagan ang balikatang exercises nga gihimo dinhi sa nasod aron di pahimungtan sa North Korea ang Pilipinas nga kaalyado sa Estados Unidos. Og alang niya ang balikatan usa ka kalapasan sa batakang balaod sa Pilipinas nga nagdili sa mga langway nga basing militar sa nasod. Si Paneza nangutana kang Orindain kung unsa ang ilang alternatibo nga ikasugyot aron mahanas ang militar sa paggamit sa kahimanan pagbuhat sa Estados Unidos. Og si Orindain nagsulti nga pakusgon og ipatuman ang EFA Modernization Act subay sa sugyot ni Senador Miriam Santiago. Di pasabot niya nga kung gusto ang militar nga mahanas ang ilang mga sakop, sundon ang gihimo sa ubang mga nasod nga ilang gipakusog ang depensa pinaagi sa kaugalingon o di magsalig sa Estados Unidos. Gipasigar ko ni Paneza nga daghan ang nahimo sa militar subay sa ilang modernization program apan wa lamang kini gitagad sa mga militanteng pundok. Giawhag ni Orindain ang opisyal nga inay mangita og laing problema ang militar, unahon nila pagsulbad ang suliran sa rebelyon sa nasong Pilipinas nga gilangkuban sa New People's Army, Bangsamoro Islamic Freedom Movement ug uban pang grupo. Balay gisod sa kawatan 1.5 million pesos na tangag. Mukabat sa kapin 1.5 million ka pesos ang natangag sa wa mailhing mga kawatan sud sa balay nga nahimutang sa 7th Avenue Fortune Executive Homes, Barangay Vicente Hizon, Siyudad sa Davao niadto nga Martes. Ang pagpangawat na diskubrihan alas 5:30 sa hapon ni Divine Grace Something
House helper ni Edgardo Alerta nagpuyo sa house number 23 sa 7th Avenue Fortune Homes ning syudad. Si Sanding daling ni pahibaw sa ilang agaron pinaagi sa check, human na diskubrihan nga gisud sa mga kawatan ang balay sa pamilyang Aleta. Suma ni Sanding nga gipawong ang suga sa balay, abli na ang pultahan sa likod nga bahin ug nagkatag na ang mga butang sud sa panimalay. Sa pagsusi sa kapulisan, nahanaw na ang cash nga 664,000 pesos ug mga alahas nga nagkantidad og 890,000 pesos, lakip ang $350. Nasayran gikan sa mga nagpuyo sa lugar nga alauna sa hapon nga samang adlaw. Nakita nila ang tawo nga gilagway nga 5'8" ang gitas-on, niwangon ang panglawas, skinhead, nagsulubog yelo nga sinina, ug puti nga short pants nga dunay backpack. Gisusi na sa mga sakop sa scene of the crime operatives kung soko ang mga fingerprints nga nakuha nila sa crime scene aron mailhan ang mga kawatan. Bahin, MILF mutabang sa mga Pinoy sa Sabah. Gikan sa pamunuan sa Moro National Liberation Front kung MILF nga andam sila nga mutabang ang mga Pinoy nga naipit karon sa Sabah, Malaysia. Ila kanhi nga himuon sanglit subay, ubay-ubay sa mga Pinoy ang gidagmalan bisan wala sila'y nagsuporta sa Royal Army sa Sultanate of Sulu. Matod ni MILF founding chairman Nur Misaure nga ilang gibansay na karon ang ilang mga veteran combat fighters aron mutabang pagluwas sa daghang mga Pinoy nga naipit sa kagubot sa Sabah. Kabahin niini gideklara ni Miswari nga ang naasoy nga grupo nga armado sa tag-as nga matang sa armas ug hanas sa rescue efforts. Kadaghanan kanila mga mujahideen fighters gikan sa MILF o dili mga miyembro sa Royal Army of Sultanate of Sulu. Una na nga gikumpirma ni Sultanate spokesman o Secretary General Abraham Ijirani nga muabot ngadto sa 400 ka mga sympathizers gikan sa probinsya sa Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi muadto sa Sabah aron makighiusa sa grupo ni Raha Muda Abdimulin Kiram. Gumika niini gibantayan pag-ayo sa militar o kapulisan ang mga exit point gikan sa Mindanao pasulod sa Sabah tungod dili buot sa gobyerno sa Pilipinas nga mas mograbe pa ang kagubot tali Royal Army ug Malaysian Forces. Og sa bahin sikyo gigapos sa tulisan. Malampusong natangog sa mga tulisan ang armas ug mahalong butang sa usa ka bodega human gigapos ang gwardya alas 12:30 sa kadlaw niadtong Lunes dito sa Puro 14, New Visayas of Panabo City. Sa taho sa kapulisan sa Panabo, mismong ang sikyo sa usa ka packing plant sa saging nga si Anthony Recalde mao ang nagpahibalo kanila labot sa maong insidente. Panulong na matulog ang maong gwardya dihang supresang upat ka mga lalaki ang nagsulog og bonnet ang butho dayon giilog iyang 38 kalibre nga revolver o gigapos gamit ang extension wire palibot sa iyang plastic chair. Gibaatan pa ang mga mata sa sikyo o gihigtan iyang baba. Dugang ni Recalde nga nakasulod ang mga tulisan sa packing plant human nga giputol ang barbed wire pinaagi sa ball cutter. O wala na lang gidetalye sa sikyo kung kinsa ang maong planta samtang ang mga pulis nagpadayon pa sa pagsusi sa maong hitabo. Nagpataya og last
gasto na dakpan. Gi-aresto sa mga kapulisan ang tulo ka mga babae nga atong nagpataya og lastos sa managhalahing barangay nga sakop sa syudad sa Tagum niadtong Martes. Giilang mga nasikop nga sila Annalyn Gonzales, 27 anyos, dalaga ug mulupyo sa Purok Kalubihan, Barangay Pagsabangan, Tagum City. Cristel Ponte, 18 anyos, dalaga mulupyo sa Ilocandia, Mankilam, Tagum. Ug Clarissa Doledo, 21 anyos, dalaga mulupyo sa Malawi Street, Bermudez Plains, Apocon, Tagum City. Dakpan si Gonzales sulod sa usa ka fronton nga gipanag-iyahan ni Romulo Castro sa Purok Pagkaisa, Pagsabangan o pagkumpiska ang 50 pesos nga gihimutang taya sa mga pulis isip mark money o 580 pesos nga gikan sa mga tayador o mga gambling paraphernalias pasado alas 6 sa gabi ni atong Martes. Gisundan kini sa pagsikop kang Ponte pagka alas 7 sa gabi sa sulod gihapon sa punton nga gipanag-iyahan sa usa ka Conchita Kapal nga nahimutang sa Purok San Isidro, Pagsabangan. Nakuha gikan sa dinakpan ang 540 pesos nga taya uban sa mga gambling paraphernalias, lakip na ang 50 pesos nga mark money. Samtang nilampos usab ang kapulisan sa pagsikop kang Doledo alas 7:30 sa gabi sa maong adlaw, samtang aktong nagpataya sa mga pulis nga nagpakaaron ingong sugarol sa lasto. Nakuha gikan kang Doledo sulod sa punton nga nahimutang sa Breeze District, Barangay East, Tagum City ang 210 pesos nga taya og mga gamit sama sa studs, tally sheets, ballpen, carbon paper ug stapler. Kagahapon, nasayran nga ang mga dinakpan uban sa mga tag-iya sa punton. Gipasakaan ng kasong paglapas sa Republic Act 9287 kung anti-illegal gambling law, samtang naa sa sunod selda sa Tagum City Police Station. Gihimo ang sunod-sunod na operasyon sa PNP batok sa nagpasugal pinaagi sa neusang pwersa sa Public Safety Company and sa division sa DMPPO o sa mga personay sa Tagum City Police Station. Ug alang sa balitang nasyonal, Henares pabor nga wagtangon ang sedula. Andam si Bureau of Internal Revenue kung BIR Commissioner Kim Henares nga maghatag og rekomendasyon sa Kongreso aron maamindahan ang balaod ug matanggal ang Community Tax Certificate o sedula. Giklaro ni Henares nga personal nga opinyon niya ang pagtanggal sa sedula ug ang Kongreso mo'y mag-amida sa balaod mahitungod niini. Why problema sab kaniya nga duulan siya sa mga magbabalaod aron pangayoon og rekomendasyon sa maong isyu. Ug alang sa balitang international, misis napatay sa bata. Aksidenteng napusil patay sa 4 anyos ang misis sa usa ka sheriff's deputy sa estado sa Tennessee, America. Mato di Tennessee Bureau of Investigation spokeswoman Christine Helm, walay nakakita kung gikuha sa batang suspect ang armas nga mipatay kay Josephine Fanning, ang misis ni Wilson County Sheriff Deputy Daniel Fanning. Nahitabo ang insidente sa usa ka salo-salo nga gitanyag sa mag-asawa. Misulod matud pa sa kwarto ang biktima og suspect og nakuha sa bata ang pistola nga anaa sa kama. Og sa pagkakaroon giimbestigahan sa mga otoridad kung unsa ang relasyon sa batang suspect sa pag-asawang Fanning. Og alang sa balitang showbiz, Sunshine bawal daw makigrelasyon. Very proud ang tulo ka
anak ng babae ni Sunshine Cruz sa mga sexy post sa ilang inahan sa usa ka men's magazine. Nasayran una nag-post si Shine sa maong men's magazine nangutana ang tulo ka anak niya kung unsang isuot sa pictorial. Nagtuo ang tulo ka kids nga maghubo ang ilang inahan sa pictorial. Apan dihang nakita sa tulo ang pictorial sa inahan nga si Sunshine, nalipay sila og super proud sa mani nga sexy gihapon hangtod karon. Di lang gusto sa mga anak ni Shine kang Cesar Montano nga maghubo sa usan sa pelikula nga ilang inahan, hinungdan gibalibali ni Shine ang usa ka indie film tungod dunay siya'y eksena sa maong film. Apan karong bulag na sila ni Cesar, pwede na siyang mudawat og teleserye nga walay na cut-off time nga request. Kani antong dagang serye ang miabot kang Sunshine, apan di madayon tungod doon na siya request na cut-off time sa pag-taping. Og super happy siya sa bag-ong seryeng Dugong Buhay sa DOS tungod balik na sad siya sa pag-arte. Apan gibawalan ni Shine sa iyang mga anak nga mag-boyfriend. Mao kato naglangkob sa atong mga balita karong buntaga dinhi sa News Watch Morning Edition kini si Chris Menses ang inyong tig balita.